Hello guys! For today's may story na po sa itong vlog, i-share na ko ninyo ang mga life story kauban sa akong anak o sa akong paris nga sweet kayo siya. Oy siya, gibir mi mo daw siyang baby. Kaya among baby guys, papa's girl kayo na guys. Basta day of yung papa guys. Unya, bisa nagkalisod guys, ya ginagagusin ng anak guys. Unya, katong time day guys, nanganhin nami diri. Kauban akong paris mga first mga laag, karon ang laag na mo karon. So namili namin dag foam. Unya, gamay pa tong less ato guys. Nya karon gingnan mi sa dicer nga next week sir is mag-less sila dako-dako. So mahimong 30%. Depende sa klase sa foam. Depende man sa klase guys na uban for 40%, na uban 50%, na uban 30, 20. So na siya nga ay katin lang 30% kay bagaan siya queen size man ang gipili. So na ako nga pagpili diha ang gusto nimo kay okay ra sad ko ni siya. Ikay pili uy kay sa ganahan man sa char. Pwede tika man charat. So mao na guys, nakapili ni og foam katong kuan sa dicer gi-suggest na mo. Okay naman siya guys, nice ka siya quality. Duo foam na siya guys, and then ang size aniya queen size. Nya ang kanang pikas naka-blue guys is queen size pala siya pero grabe siya kabaga. Ang kana siya kay medium siya mga sa tuwa pa is himabaw ba mga 1 inch na sa graph nila. Nice kayo siya guys doon. Nakakita po ko sa mga guys, nagtitoy ka kung mata na guys. Nakita ko sa mga lingkuranan, sofa, mga hangers, mga dustpan. Daghan kayo guys sa labi na kanang table guys. Grabe ka nice sa quality nila guys. Makasuya. Kwartariwa na to ani. Ako karon bahala na kay kong mga hobby. Sa una daghan kong hobby. Habi ko mga karsuni, sa nina, mga pagwapa. Karon guys, ang habi na taon ni madam guys. Hala, mga gamit sa balay, mga kutsara tinidor, hala, mga foam, mga habol, mga bedsheet, mga curtains. Basta, gamit sa balay. Maura gina akong habi na karon ay gamit sa kong baby. Ang inahan guys, bahalag na nga walwal lang mga sanina diya guys. Wala pakis sa kaugalingon guys. Kaya diya na nag-focus sa baby guys. Wala nag-focus naman sa mga darling guys. Ang among gamit diri is katulgan is katri. Gahit ang katri man good. Ang katri na mo, nahulog siya double size. Masuod min tulo kaso ang baby na mo di siya piit pero kami nagluguan na mo ang lawas dito sa kilid kay gamay man siya niya dako ba maglawas syempre ako dako ba lawas so mong gi-focus ang among baby unya day pag ano dito na namin na planning palit lang tag foam oy para sa atong baby og sa ato ang di ta maglisod kay sakit kay sa buko do sa kilid labi na ako magsikog ta kilid kay mao ba ni ko ana mabatotoy ba ko sa baby so happy kay ko nga nakapalit ni og foam pa mas kang Paris dito sa Grand Mall. Time to siya na nag-less to siya. Nindot ba siya basta mag-less kay makasisave sa ko. So mao to guys, pag man magpalit diha is nangadto sa mi sa karinderya nga ang karinderya sa mino kay wa pa may budget no gipalit man sa dana mo foam no. Nga mi daan dito sa karinderya tapos pag man mo kaon guys, ni contact mi daan og tricycle amo lang di pakyaw para di na may magurong-hunong ba. Lahos na dito sa among kuan pero dili mo sa ingon nga paglahos na mo hagis. Balay na largo mo. Hala jay naglakaw pa tayo mi daan gikan sa highway day mga 30 minutes day kay pas may lakaw day. Kung hindi ka lakaw day hala jay 1 hour day nilakaw mo day. Nya time sa day pag uli na mo day is dili lapo walay uwan to ba so thankful kami ato day pero nagdagumdag siya day. So tanawa mong dagways kong anak day. Nagungag-kungag intan ko diha og kugos day tungso na sa damo aday unya nga akong Paris day dulok siya poong day makatawa lang day magtanaw day loy ko day ang poong day dako pa niya day taas pa niya kung pabaragon day kusgan sa kay Paris day ay yung sa tanaw man day nice kay quality sa mong foam day no di ka mahayan ang presyo day di sa kamahayan day nga paglakaw ng day isa kapalit ning foam day nindot kitag foam ani day di panghambog sa nahan day nindot day lami kami katulgan day among ginang pagbutang day butang gina mo day bisan naglapaw sa katri day ala among gikatulgan day yon day lami kay foam day lami na kami katulgan sa mga anak day lami kami katulog day ba di na kami magmata-mata day so more to day thank you for watching bye be kind